Chada Valencia man amo gina-promote most likely. So amo ra mag-encourage sa atong mga kaigsunan what's best in Valencia, among kultura nga naa dinhi makita mo guna nato, no? Ang mga tao dinhi maayo mo gyud kayo makinaiya. Mao kini ang pamahayag ni Valencia Mayor Edgar Teves Jr. aron mapasigarbo ang mabulukon nga kasaysayan ug tabilin sa lungsod. Dili lamang mga natural tourist attractions ang makita sa lungsod, kundi aduna sa mga heritage site na pwedeng maadtuan sa mga turista. Giplano sa lokal na kagamhanan na palambuon pa ang kaning mga heritage site. Subay sa atong paningkamot nga buhi usab ang heritage dinis atong gihangyo ang local government unit nga mugahin og igong kantidad aron sa pag-renovate o pag-upgrade or pag-ayo sa atong mga heritage site. Usa na niini ang atong fountain diri sa plaza. Gipasigarbo sab sa mga Valencianon ang ilang bililhong kabilin agi sa pagsaulog sa ilahang pista na alang kang Nuestra Señora de los Desamparados. Giilasab sa tawag na Our Lady of the Abandoned mao kini ang imahe sa Birheng Maria na mausag patrona sa Valencia. Naghalad og bulak og sayaw ang mga Valencianon sa mahal na Birhen sa opening salvo sa ilahang pista kaniadtong October 3. Gikan dinhi sa Chada Valencia ug alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Ray Anthony Lamotan.